Taas to. Sir, Sumulod. anong oras na? Wala lang ko balo ko ng oras mo. What time? Tinag Mga estimated eh. mga alas 3 siguro to. Oo, palidin ka. Ara ko siya sa sulod eh. At saan nagwa sila ara ako gapon sa sulod. Kung Ano? inintago lang ko nila sa CR. Anong hambal sino pagsulod? Hindi kamo ko mag-intra. Ay basi tiron taka. Sino nagambal sila? Among dako nga tabo. Kilala to ni Kwan, kilala to sang ni May Kagawad. face mask mo na? May mas. Oo. Sir, sino nga regi dire sa sulod? Ano, i-describe ko ano gid ang palastada sa sulod dire. Si Torco sir at amo to kay kao istorya gito sang pulis sang pidiya nga isa. Kabay kuya kabalo kun ano ya kundi regale. Gatigang ka sa sulod. Oo. And ano ya? Din sila ya. Ardis na sa kwarto. Sino nga na? Anong tatlo? Sino nga tatlo? Si Kagawad kag si Banoy kag si Julia. Si Banoy kay si Julia. Si Banoy mo niyang kalipin. Oh, hindi nakalipin no gasawa na naka daw 20 years na gurang ko hindi nakalipin niya eh. Oo. Asawa na ginaya. Oo. Tapos, Ay dugay naman. oo. So bali, tapos, ining si, paano, di nagbaklanay or anong sistema Buhay bakla na ya bigla na nila sumulod ya. Nga may dalan ko silang amo to. Mga pila kabilog. Buhay ko ka di para sir kay pagkita na sa akong siniyar ko to nila dayon Anong di balila? na magwa. Dito ka lang siyar gusto mo manugid ka tiron taka tiwan ako sir nagwa. Sinupod mo siya? Duwa ni Kagawad. Kilala to ni Kagawad kaya ang isa to classmate ko noon. Dire, sir? Ay, wala man na sir sa lang na blues ko eh. Damo pa na kanya buligan ng mga mahirap eh, mga pigado eh. Bisa sino pa na pamangkuton sir, tanang nga tao na sir, kabalo na sila sir. Ano mangkuton na sa mga tao na sir, why na yan sa laya sir? Gabulig pa na yan sir ya. Gabulig pa na sir.